Nahibalo ka ba nga ang imong mga emosyon makaapektar sa imong panglawas? Oo, ang imong mga pagbati makaapekto sa mga organo sa imong lawas. Pananitan, kung masubo ka, muhinay ang obra sa imong baga. Kung mabalaka ka, maapektuhan ang obra sa imong tiyan. Kung mahigwaos o ma-stress ka, muhinay ang obra sa imong kasing-kasing o sa imong utok. Kung masuko ka, maapektuhan ang imong atay. Kung mahadlok ka, apektado ang imong mga amimislon o kidneys. Busa, usa ka paagi nga magpabiling himsog ang mga organo sa imong lawas mao ang pagkontrolar sa imong negatibong mga emosyon. Timan-i, ang matipayong kasing-kasing o positibong hunahuna makatabang sa kahimsog sa imong panlawas. Hinaot na gustuhan nimo ang atong topiko karon. Ayaw bayag kalimot sa pag-like, share, and subscribe ani nga channel aron updated ka sa sunod nga mga video sa Nahibalo Ka Ba?